Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu nga Cebu. Ang atong magtatampo nagdasingan nga hanhan. Han, dugayan ni mo eh. Nga naman, Carl? Ganihar ako nagpaabot ni mo. Nga nagpaabot na sa kanako. Abi na ko, di ka maskwila. Litabo ka nga naapit yung exam. Ay, tanan na. Manood na sa tong room. Dayhan, magsikil mo kuyog si Carl. Uyab mo? Ha? Dili day, uy. Friend ramena ni Carl. Aw, abi na kong uyab mo, day. Kay sige mo kumukuyog-kuyog. Ikaw, gid, no? Close lang gid ni Carl. Han, pwede kang matapad ni maglingkod? Sure, dali. Ay, salamat in taon. Doon lagi ko ni mo. Nga na di, Carl? Ano mong ganahan ka magpaduol na ako? Kinakay mo Oo lang. patuos ka ni mo, kay libong na ni mo. Ha? Taro kayo. Hey, kamu ba? Huwag mo ilingaw sa? Taro na, sis. Oo, Pascal. Sige, ibong yun siya. Ibong isangan. Tinuod, Carl. Naibog ka na ako? Ha? Uy! Carl, muna lang kung uli ni mo, ha? Kaya na pa makakaibuhaton. Kita na lang daw ang nabilin din sa room. Bye-bye. Kadiyot lang, Han. Uy, ngano ka, uy? Gigunitan mo kunin mga kamot. May isulti na ko ni mo. Ha? Unsa man na? I love you. Carl, Tinuod bitaw tong sulti sa itong mga classmates. Naibog ko ni mo. Pero karon ako makahigayon og sulti. May chance pa ko ni mo, Han. abi ni mo, Carl. Nakalitan ba ako ini ay? Wa ako magtuo nga. May feelings tayo ka na ako. Han, Sorry, git kaayo. Nakalitan ko ini. Mao ba? Nanguyab gid ay si Carl mo? Nakalitan git ko tay. Huwag ko magtuo nga. Nakagusto dahil na siya na ako. Ay, klaro, mong good. Unya, sa may plano nimo? Naglibog pa ko day, uy. Han, kumusta naman tong akong giingon ni mo? Carl, Wa ba tubag sa akong giingon ni mo? kuan, Carl. Okay raman ko. Kung di ko ni mo sugton, Han. Basta may baon ako sa tinuod mo feelings. Ha? Mangutanan ako. Nakagusto ka na ko, wa. Kuan. Tabagan lang ko. Okay raman ko. Di mo ko mamugos kung wa kay gusto na ko. Bitaw, uy. Ang tinuod. Ganahan man sad ko nimo. Ha? Nga sa ato pa? Iyom na tahan? Yes! Yes! Uy. Uyar ba niyan? Uy, saba, uy. Ha? Ay, nilipay na ko nga imo na kong gisugutan. Salamat gid kayo, ha? Maayo noon nga mo gisugot si Carl, day. Naluoy man ko niya day, uy. Aw, hinuon sa buutan man na si Carl. Ay, kuan day. Nakoy amigo nga gusto makigila-ila nimo. Ha? Kinsa man? Basta, moari ra tuog mo sa eskwelahan. Pero may magud siya makakita nato nga magkuyog. Moari ko na siya kay makigila-ila siya nimo. Oh, ila-ila naman ka, ha? Ari, Mao na akong giingon nimo day nga gusto makigila-ila nimo si Jason. Ay, si Han. Hi, Han. Kagwapo niya. Uy, day. Duwat ako na ng kamot ni Jason. Hello? Hello. Pwede kong mangayos imong number, Han? Sure. Abi na ko, gid sinanawag na ako. Ikaw din ni Jason? Oh, Han. Nga nanawag man ka? Nga naman eh, di pwede. Amiga man kata. Okay na, oy. Okay ra nimo nga mo-text og manawag ko nimo? Okay naman. Noon sa man ko eh. Isa pa lang nga, nagsige na mag-communicate ni Jason. Uwa naman ko ganahin ni Carl. Si Jason naman ang niapirmi sa kong una-una. Abi na ko kasi nangita na ako. Ikaw man din ni Sunoy. Ngayon awat magkadinis sa amo, uy. Tungod nimo. Jason. Mo ni tinawdahan. Nagpangutan ako kung asang inyo. Ug nalipay ko kay nakatultol ko din sa inyo. Ngano di ay? Unsa man mong tuyo na ako? Han,
Mahal ta ka. Jason, Maunahan, dugay na unta nina akong isulti nimo katong nanawag ko nimo pero mas gusto na ko nga personal na ko isulti nimo. Aron makatuog gyud ka nga nauray nga akong gugmandian nimo. Jason. Paglaom ba ko, Han? Nanong malimot man ko pa. Kagusto masab ko ni mo, son. Pero, naaman ko kuy uyap. Okay raman ako kung duha mi sa imong kinabuhihan. Sige na, sugta ko. Daoy. Ay lang ko pugning imong kaugalingon. Sugta na lang gud ko. Ginalang, uy. Oo na. Ako na kang gisugot. Salamat, Han. Han, naon sa di ka? Ha? Nga nito ko. Nakabantay ko nimo nga muraog nabugdaw man kanako. Di na gani kaganahan nga magdungan tay pangaon. Naon sa di ka? Huna-huna na ni mo, uy. Dili lang ko ganahan nga sikit kaayo ta kay sungugan kay na nga itong mga classmate. Maura na. Ha? Mga tatas inyo? Oh, kay ipailaila ti ka sa akong mga ginikanan nga ako kang uyab. Sige. Jason, wa malagay tao din sa inyo. Hay man di mo mamagpapa? Sorry ana pero wa ron ang akong mga ginikanan kay may gilakaw sila. Unsa? Ay, dali dali be. Jason, manggakus man ka, uy. Uyab ko ta. Jason. Sakit ko sa kong buhaton nimo, ha? Jason. Kinuo ko. Uwa na mo mapugi ni Jason ang among kaugalingon. Ang inihito po kita mo. Unsay magbuwag? Mao na, Carla. Makigbuwag na ko nimo. Tungod ba itong Jason? Nahibaw ka? Dugay na ko nahibaw. May laing kang uyab. Si Jason. May nagsulti na ko. Unsa? Pero ako lang ning gibaliwa. Kinahigugma ko nimuhan. Ug akong gipaabot nga ikaw mismo ang musulti nako. Asaylo ako, Carla. Mas mahal ko lang si Jason kay nimo. Ug may nahitabo na sabda mo. Unsa? Maong sorry, Carla. Magbuwag na ta. Han, Maong sorry kita ayo. Mao ba? Imo na ding gibuwagan ang imong uyab? O, Jason. Kadali ko gusto nga mula akong pasiyan ako. Usa pasad. Mas gigugmati ka. Salamat, Han. Ug aron ma-monitor na tong usag-usa, mag-ilis lag account. Sige. Kadagang kong mga lalaki nga ni chat nimo. Ako naman ko ng mga friends. Unsay mga friends? Nga nag I love you man nimo. Ingon anak ra magid me. Mag-I love you magid me. Day, lang tanin mo oy. Ingna noon nga milain kang uyab. Pataka man lang Ay na lang ta. Di gid ka makontinto ko sa kalalaki da. Jason! Mas maayo pa magbuwag lang ta. Unsa? Jason, ay nagbuhatan ako. Maluoy ka. Natutlan ako ni mo. O sa pa may nahitabo na nato. Kalimtit oy. Jason! Ay na pag-chat ako ha. Kay makigbuwag ako nimo. Ilom, oy. Pagkilak-hilak diha. Sakit kay gibuhat ni Jason ako, ma. Oy, ay tawili itong uyab ni mong standby, oy. Nagabaan na tingali ko sa kong pagbuwag ni Carl, ma. Nagabaan ko. Ay, sige ko na huna itong imong mga uyab. Concentrate sa imong pag-eskwela. Salamat in town. Nakalimot ako ni Jason. Naamay ni friend request na ko. JR ang ipangan. Ako ning i-confirm. Nanawag lagi ka? Nalipay lang ko nga, naging-friend ka na ko, ha? Nga nang ni friend request na ka na ko. Ginahanap ko lang tao sa iyong profile. Mao ba? Kaya, okay na rin mo nga magtawagan ko rin mo. Okay, kaayo. Kana pa? Na ako'y bago nga friend? Sige na mag-communicate ni JR. Nagkauyab mi. Malipayon po ko nga niabot si JR sa akong kinabuhi. Kay pinanggaman ko niya. Dinhin na lang kutob. Nagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RM. And Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Mac Sugod Southern Lady. Nga tumatatampo nagdasingan nga alit. Alden, ila-ila mo ining akong kuyog. Kinsa man ni ma? Siya si Benji, og anhin na siya puyo sa ato. Nga naman ma? Wa naman siya mama o papa. Nya, apoy kaliwat nga magpapuyo niya. Luoy ako.
Musugot ka nga anir ko po sa inyo, din? Okay ra, uy. Maayo hinuon. Nakoy tabang-tabang sa trabaho. Salamat din ha. Salamat sa ating nga imo kong papuyon din sa inyo. Basta pag binuotan lang yun din ha? Ote. Oh, ikaw daan yung gamay nga galon, oh. Kaya ako'y daan yung dako. Okay ra mangkod kung ako'y madaan ng dako. Kay kadaog man ko ana. Ay lang, kibabay man ka. Luoy mo kay ka kung ikaw'y mo daan ng bugat. Imo lang ng gaan. Ako lang yung bugat, oy. Bahala ka, uy. Dali na. Mamauli ta kay napabiya ko'y buhaton sa bahay. Tana. Alden, nganong naman na po yung si Benji sa inyo? Luoy man kayo siya. Wa naman si mama o papa. Mao ba? Lucky. Luya, good. Basig mo na imong mabana. Unsa ka diha? Ito, sige kung magkuyog-kuyog. Inikada ko ninyo, mao gina imong mabana. Magbuhat tayo ng bata. Magbuhat tayo ng bata. Nye, gusto sa ni mo, oy. Ha? Mura naman gunag akong igsuon ko. Lala! May lagdigaw! Ang zungogay man ka. Anong nilak mo na siya? Anong nilak mo ka din? Uy, giyon sa ninyo si Alden. Anong nilak mo ni? Ha? Hala, ni ano si Benji to? Giyon sa ninyo si Alden, ha? Anong nilak ni siya? Wama na na mo ilabtigad. Unsiwa! Ang ingon-ingon makapi. Nga ako mabana si Benji. Inigda ko na mo. Uy, anong di mo magisunog si Alden? Niisag ko ay, uyab na imon no kay malaban man kaniya. Ala, uyab sila, ala, uyab, Hindi na lang uyab. uyab. Kura, ang imoy. Uyab bom kay uyab, uyab. Uy, kayo mag-away! Hulo na mo! Ay, pastilan ninyo mga bataa mo, oy. Ita man mag-away, oy. Si Benji ma, iyang gisukmag ang nagsungog na ko. Lungan, be. Naglagot man ko kay... Iya mga gipahilak si Alden, te. Ay, sa sunod, ayaw na mo pangitag away, ha? Paglikay mo, pasag din na magsigig sungog-sungog ninyo. Dali aras sa panahon, uy. Mura man lagwa. High school na ta. Maugyod, muralagwa. Salamat di IG ha. Ha? Saan sa man? Nga naa ka pero ni kuyog-kuyog na ako. Mula ba na ako kung binuangan ko? Di sa ko gusto, eh. Ug di ko musugot nga, binuangan ka. Kulotahon din ako kung naay magbinuangin mo. Nga na di ay nga, pero ni man ko nimong labanan kung naay magbinuang nako. Kay pinangga ka man ako. Benji. Nga nung pinanggaman ko nimo. Basta lang, di ko gusto nga naay magbugal-bugal nimo. Oh, Basta binuangan ka. Ako gikontra nila. oh. Nga nung nangunong man ta? Hapon na ba ya? Napatitag ang buhaton sa bahay. Kadi lang, doon ako nakita ba. Ako ihatag nimo. Ya. Basta man? Lo. Ha, nimbuta ko. Nga nagkuha magkabuhak, Jay. Imo na ni. Nano yung magkuha tagagbuhak? Kay labang ka na ako. I love you, Alden. Lain na ni mo, uy. Nangayab lagi ka na ako. Nga, mura naman tag-igsuon. Sorry din ha. Bisan pag bata pa ta, pero love ta nagig ka. Benji. Okay ramang gud kun imong sugton si Benji. Wa mo ko nilabot nimo. Ay, ambot day, uy. Lainan mo ko na nga magkauyag ni. Unya, naasiya puyo sa amo. Naara gina nimo day. Pero para nako no, okay ra gyud kaayo kun makauyab mo. Total, suhito naman mo sa usag-usa. Dili di ka ganahan ako din. Ganahan man. Unya, anong di mo kamusugot na ako. Kuan mo din. Lain kayo na-unaon ba? Nga magkauyag ta. Unya, niara ka puyo sa amo. Gawas pa, mga bata pa ta. Ang gusto ko nga, mahuman una sa akong pag-eskwela, una akong masudog uyab-uyab. Okay ra din. Maghuwat ako kung ano sa kunin mo sugton. Salamat, Chia. Mo-concentrate na una ta sa itong pag-eskwela. Dili lang kung una ta ng uyab-uyab. Ha? Malarga ka og Manila? O din. O nanangid ako ni ate nga manarbaho ko dito. Mao pa. Mingaw na niya ko nimo. Ako sab. Mingawan ko ni mo, Chi. Pag-amping din niya. Ikaw sa pag-amping dito. Sige lang. Manawag raw niya ko nimo inigabot na ako dito sa Manila. Ay, naunsa man ko eh. Pila pala gani kasi mana sukat paglarga ni Pinchi. Gimingaw naman ko niya. Ay, nayapag manting halik ko. Ay, natural lang nga mingaon ka niya. Kay pila gud mo katuig nga nag-uban-uban. Lagi ma. Wadi siya mo ingon nga. Madawag siya nimo inigabot niya Manila. Niingon man to siya na ako, mga
manawag siya pero uwa man gyud. Da, hawat-hawata lang, uy. Manawag ra lagi to. Pinakog iman akong gikalimtan. May tabo ka nga malimot ko sa kong mahal? Benji, Kuan, dugay ko may kapanawag nimo kay nabisip ako sa kong trabaho pag-abot ako diri. mao ba? Unya, kumusta naman ka? Okay raman. Wa kami nga wana ako. Gimingaw eh. Uy, parehas dita. Unya, kumusta naman, ha? Ang unsa man? Ang akong gingon nimo ba? Uy, layo na biya kay ko nimo ha. Ug di na sabta mga bata. Panahon na tingali nga imo kong sugton. Benji. Ang tinuod lang din. Bisag di ako sa layo, ikaw ang nyapit mi sa akong una-una. Oh. Ay nalagod na pug niya ang imong kaugalingon. Sugtan ako eh. Aron uli na ako. Magminyo na ta. Sige na lang, uy. Oh? Ako na kang gisugot. Kana, mo na akong gipaabot. Yes! I love you din. I love you too, Benji. Nahibaw ka ma nga uyami si Benji? Eh, hibaho kaayo. Nanawag si Benji inako, uy. Disulti ga uyab na mo. Unya, wa ka masuko ma nga nagkauyami si Benji? Ay, ganong masuko man. Gabuutan masabtong bata, ah. Balipay ko kung kamog yun ang magkadayon. Salamat, ma. Ilan naman ang kasimana? Wa man manawag si Benji na ako. Dili man unta ni siya ingon ini nga. Di manawag. Nga naman ka. Ako siyang tawagan, be. Naon sa day ka, Chi? Wa naman lagi ka makontak na ako. Mauaw na ko nimo din. Ha? Nga naman. Kuan mo gud. Nakasaap ko nimo. Ha? Usabay sa ni mo? Din. Nakapamabtos ko diri. Unsa? Benji, mahimo ba? Ayaw ko pinuangi. Sakit pa yan ang ako, medya. Wa ko magpamidya nimo. Tinuod akong gisulti. Ang babae man gud, ang naguna-una unya. Lalaki ba akong nenito guna mo. Unsa? Pero din ang tinuod, wa ko mahigugma niya. Ikaw gid ang akong gigugma din. Mo pauling gid ko diha sa ato. Ayaw nagbuhata, ha? Luoy kayo ang bata nga mo dako ang ngaway ilong ama. Basta ayaw pasagdi ang babae nga imong napamabjusan. Pero ikaw nga akong gikinahanglan din. Pasagdi ko. Pasagdi ko. Natalwa may nahitabo na to. Dawat man ako nga dili kita angay sa usag-usap. Aldin, Pero sige lang. Niara gihapon ko. Mahimo na ko ni mong masangpit. Dili mawa ang atong kasuod. Magpabilin kini hangtod sa hangtod. Naminyo gid si Benji sa babae nga iyang gipamablusan. Og ako pa ang nahimong ninang. Dinhi na lang ko kutob. Og daghang salamat sa pagtagani ning akong tampo. More power sa RNN. Mga kita mga galang, kaagi ni Alden nga taga Mac Sugod Southern Lady.